Gahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutani ning adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan andam ug matinumanon. Ug ang atong teksto makita sa Isaias 1 bersikulo 19 nga nagaingon, kung kamo mubuot ug magmasinungtanon, ang maayo sa yuta inyong pagakanon. Sa pagkinahanglan ug pagtuman sa mga kasuguan sa iyang gingharian, ang Dios nagahatag sa iyang katawhan ug kahimsog ug kalipay, kalinaw ug kalipay. Ngadto sa dako nga baruganan sa gugma ug pagkamaunongon ngadto sa Dios, ang amahan sa tanan, ang baruganan sa gugma ug sa pagtuman isip anak managsama. Ang kahadlok sa pagbulutan sa pagkaginikanan mopadulong sa pagkahadlok sa pagbulutan sa Dios. Sa linghod nga panuigon, ang kabataan makasabot sa kung unsay giingon kanila ug sa mapuangoron ug maalamong pagdumala matudluan sa pagtuman. Gikinahanglang dili tugutan sa inahan ang iyang anak nga molabaw kaniya bisan kausa kahigayon, ug aron mapadayon kini, nga katungod dili kinahanglan ang mabangis nga pagdapat, ang pagbaskog ug lig-on nga kamot, ug pagpangga nga magapaila sa bata, sa imong gugma magatapos sa katuyuan. Kung ang mga bata adunay gugma ug pagsalig sa ilang inahan, ug nagatinumanon kanila, natudluan sila sa unang leksyon sa pagkakristohanon, gikinahanglan nga magmatinumanon sila ug magamahigugmaon ug magasalig kang Hesus. Sama nga magatinumanon sila, nagahigugma ug nagasalig sa ilang mga ginikanan. Ang walay paglangan ug kanunay nga pagkamatinumanon ngadto sa maalam nga pagmando sa ginikanan magapauswag sa kalipay sa mga anak, mismo maingon man usab sa pagtahod sa Dios ug sa kaayuhan sa sosyedad. Ang mga bata kinahanglan mahibalo nga sa ilang pagpailalom ngadto sa kabalauran sa balay adunay hingpit nga kagawasan. Ang mga Kristohanon makaangkon sa samang leksyon nga sa ilang pagkamatinud-anon sa kasuguan sa Dios adunay hingpit nga kagawasan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ginoo, nagapasalamat kami sa imong pulong karong buntaga. Tudloi kami nga mahimong andam sa pagpatalinghog sa imong tingog ug matinumanon sa pagbuhat sa imong kabubuton. Kuhaa ang among pagduha-duha ug tabangi kami nga maglakaw uban ang pagtuo. Bisan sa mga pagsulay, hatagi kami og kusog sa pagtuman sa imong sugo. Hinaot nga sa among pagkamatinumanon, among masinati ang imong panalangin ug ang imong presensya sa among matag adlaw nga kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen.